Mga manang good morning. So halos pagtakaroon kayo. Patanay mata. Subuko patanay mata o patanay hilamos. Magkuhan ko ani og kuha siya man ang mga egg white niya siya, egg white. Kuha ni puti na sa itlog. Tapos mag-arti sa takaran mga manang. Makapawa daw niya siya mga black heads, mga white heads. Tapos makakuan daw ni makakuha daw ni siya kunot sa naong. So mag DIY sa takaran ng organic ni siyang egg white ra niya. So maguntay sa kong tissue kay kailangan yun natong tissuean. Pakita na ko karon ko kung saon para makita niyo, para masundo sa inyo. Pero murag kalima naman ko nakatryan. Okay gid siya. Ang uban butangan og Nescafe, di lang uganan pag na Nescafe. Okay. Kuan ba kanang dikit kanang lain sa naong ba kanang lapot siya pero okay siya pag na Nescafe. Pero ako sa una nagkuan ko og try ko Nescafe pero i-try na ako nga walay Nescafe kanilang siya igyok lang. Igyok na siguro no. Egg white lagi. So kung namoy brush, katong gamay nga brush, gwapo siya i-brush. Amo ko'y brush so kanilang sa. Pwede rin sa kamuton pero magbutang ng tag tissue, magpilit-pilit lang siya. So yan lagi na isa. Dapat magibugkuton ang buhok pero ay magpilit-pilit na siya. So yan na siya. Egg white ni siya. Kaduhanan ako ang isa ka buo. Ikaduhanan ako gamit. Ikaduhanan ako ni. Gahapon ang butang ko. Kung namoy time, mas gwapo kada adlaw. Kamakawada, gina siya makapamanat. Gina siya. Makakuha na siya mga kunot-kunot kay mga pila ka. Pag muuga na bitaw og tissue kay mulinat mo ano. Magbirahon imong naw. So ihana ni siya mo ni. Iputol to na ako tong tissue ha. Ihana na ninyo diha mga manang. Diba? So ito na. Ito na siyang tissue ko na niya pag mo. Sa amin ako magtanaw kay malibat ko sa cellphone. Baga man yung tissue akong gamit. Sumbutangan lang na ito apil ang lips. Pikas sa sabta. Pero kung di mo ganahan, tanggalan na lang kay samok yung nasa lips eh. Yan na lang na. So sa pikas na sa usa ta mga manang. Pasensya naman sa kung tingog kay giubo man jud ko. So totally naka-English. Totally wala pa gay siya na ayo. So karon na pud tama na pong tambal. So napay ubo nga gamay. Napag-inom ng antibiotic kung tambal sa ubo. So okay gid ni siya promise. Ako nakatry na mga gani. Mura mo siya effective. Makakuha gid siya mga kunot. Si ana na nimo siya. So anday na to ni egg white ra ni ha. Inaano na pag-apila ng inyong lips kay samol. So dali na ko magtanaw sa amin. Sa amin ako magtanaw kay malibat ko sa cellphone. Sunod, dali na dayon siya. Ana. Mga kumakaya ninyo mga 2 hours ninyo ipaugas sa inyong naong. Kana siya mas maayo siya. Ako man gud mga manang pag nagbuhat ko ani manirado ko balay kay kasi makaingon ng mga silingan na unsa naman si Manang Angie na kadaghan ba artist na naong. So manirado ko nin samtang magpauga ko aning ako ang naong. Manghinlo-hinlo ko.
So samtang mahuman ko hinlo, so nauga na pud akong naong, di ba? So mamilo ko karon, manghipos ani nga mong sala nga gugot ani among sala. Always man gini siya. Always gini siya kagugot. Lagi na siya sa taas. So nanghugas na ko plato. So kanila kong sala. Karon, pagmaman ko ani akong trabaho. Manghipos ko sa sala mo train. Search sala. Manghipos ko diri sa among kusina. Perminting hindi ko manghipos rin sa among balay pero pagkaadlaw na po, pag mabuntag na sad, balik na sad. Ano, balik-balik yung trabaho sa balay. Kapoy gid magiging isang inang nasa bahay lang. Sa ako nagtrabaho, jud ko. Wala lang sa ako nagtrabaho kay mga 2 weeks na siguro. Kaya mo lagi nasakit lagi ko. So, inatupuso na to ang pagalingon nga mo trabaho nga bisa nasakit kay lawas ra may puhunan nato niya. Magtrabaho ta niya, magsakit lain na kay paminaw, trabaho ta niya. Mo grabe na nung trabaho tong sweldo di ra ba na makabayad sa di ra ba na kuwang para ba na sa mga tambal. Munang kung lain na imong paminaw ayaw gid magtrabaho kay lawas ra puhunan nato. So mo naman to diri no. Tingnan mo na basta mga line of 40 na. Line of 40 kay hapit na mag 40. Lapas-lapas na sa kalendar. So mga note na gyud ito no. Ang kanimang kong igway is binaton banat imong kuan ba. Bubinat imo binaton imo naong try ra gani ninyo mga 1 hour mo uga naman ni siya ma-feel gid ninyo nga mura siya bingaton imo na makanag mga na ba mo murag birahon siya ba duga lang siya mauga pagkatong na inis kape kay dali ra siya mauga pero kung gusto mo na inis kape magtry ta na sunod ako ang try ka na inis kape para ma-try po ninyo kung saan gid ang step by step jar. Step by step ina nato kayo. Di maayo nang magtrabaho ta nga wala tay plano. So ako ano ito nga so kana mas kuha po gid sa amin mo tanaw no kay malibak ka sa cellphone. Sa amin lang kong tanaw. Paiguan. Paiguan na sa tong ilong. Ang pinakadali mauga kay kaning diri sa ilong dapit. So, butang ta diri sa ato ang ilong. Para sa ato ang ilong. So, kay diri daghan tay mga blackheads o whiteheads. So matanggal gid siya promise. Labi na og ganang naibis kape maklaro gid nimo siya nga matanggal gid imong mga whiteheads. Promise tinuod na. Sa sunod, atong buhaton is kasayangan ni takplak na lang ako ni. Ang atong buhaton is butang tag Nescafe para matry ninyo. Kita ninyo kung saan ako. Diri akay daghan na kay kayo mga kunot sa kung naong stress siguro ni. Ingon daw nila makakuha daw ni sa mga melasma pero itry na nako kay daghan ugod ko yung melasma gyud. O dili ni siya melasma kanang mga alom-alom mga daghan ba. Murag di man siya melasma niya. Di man ko ganahan.
Munang nagamit ko grade job, pero nagamit ko grade job, wag gid siya nakuha ni grabe na hinuon. Mao okay man ang grade job mo hanap, mo limpyo lang imong naong, pero dili matanggal imuhang mga itom-itom sa imong naong, promise. Mubalik yun na siya pag mundang kayo, so useless. So diri na lang ta sa DIY, di pa madata tong naong. Di ni siya, di ka makafeel og hot dose, dili. Pag human bitang imong but tanggal, tapos manghilamos ka kay magpula-pula imong na magpeng-peng. Muni ganahan ako ani niya. So manang pang try na mo. Di pakita dahil ako sa inyo niya pagtanggal na ako, ha. Naka nang hilamos dayon ko. Nagid siya effect, promise, nice gid siya. So ingan na siya kasimple, ingan na siya. Butawan ako na kung kilay. Tanas to kong kilay. Okay. Sorry. So, kita tamaman. Pagtaplakan yun nato ng space ya, kay para tanan gid siya. Dili ay mo ka problema nga badi na ni matanggal lagi ng tissue, promise. Ay mo ka problema. Sa mga alas 9 naman, mga alas 10 siguro. Mga alas 10 imediato na nilang tanggalon para 1 hour kapin. So, diba? Kung pagpalit mo na, kung gusto gid mo, pagpalit mo kanang brush. Barato mo ng brush, oy. Pwede lagi brush sa kanang sa pintal nga brush kanang number 1. Pwede ra na, dali ra na una. So, magbutang ko diri gamay kay diri nagkunot ako diri. So, gagmay na ni siya kayo. Butang na ako diri. Anak. Lain lang sa mata kay marag feeling nimo di ka makakita, pero feeling na nimo. So wala gid siya tilabihon, tapakan yun nato ni tanan. Kung wala naman hurot naman ang isa ka egg white, isa ka itlog, ayab niyo pagapilang yellow, ha. Kaduhaon din niyo na siya gamit. Depende na sa inyo kung gusto din yung bagaon. Pero ako din na ako kailangan bagaon. Inap na ni sa ako ingani kanipis. Pwede ninyo kada adlaw niya kung kapuyan yun mo. Sa kasimana pwede rin yung katulog kaduha. Pero ako wala pa mong trabaho karon, so pwede na to kada adlaw kaya daghanon pud ko itlog. Yang isa ka itlog kaduhaon din ako gamit. Pero kung pwede lang yun mabda na siya 2 hours. Ugag yun sa imong naong. Pag human naman ni siya, so pag ingani ra gyud, dugay kay ni siya mauga. Pagpatungod ka og electric fan or ceiling fan, ako ka ceiling fan na may amo diri, ha. Dali ra siya mauga pag i-ceiling fan. Ana. Mga 30 minutes pag ceiling fan. Dali ra siya mauga. Ako na siyang tilokon. Okay.
So, i-update mo niya. Himo na sa dako niya video niya. So, ano pagtanggal? Kasimple lagi kayo. So, muna na itong egg white. Egg white with ang tawag ani kay must removal. Char. Okay, ma-remove man imo ang mga dark spots, mga kunot. So, must removal siguro ni. So, bye guys. Bye guys. Ay, mamanang bye, manangan. Sumangilo sa kong na electric fan dari silimpan na silimpan. So, dali ko magpatungod sa among silimpan para dahil ko gani siya. Patungod ka mga 30 minutes. So, dali mo patungod. Dahigda sa ko dali para mo. Kita man ako mga itong kani alam gini siya. Kani alam gini siya. Kani siya mga itong na siya. Kanang alum baka nang muton siya na siya mga alam. So after 1 hour and a half, so kung kamo na bahala kung gusto niyo dugay para lingaton pag ang inyong mga saan eh. So taon natin nagtisyo kayo, basa kayo. Butang sa tag-tisyo. Grabe siya kabasa. So bawa na itong tisyo. Okay, grabe siya kabasa. Iubo na ako ang kuanihin. Sa pawa lang ako na siya tisyo. Mga ako nag-zombie. Para natamo na nag-zombie kayo. Basta lang mawa ng makunot sa naong bites na na. So kani. Ako piling butangan dari. Tissue. Okay, sobra kabasa. Pero mas okay ginang basa kayo ha. Sagdi lang na akong pan. Baga nga tissue kong gamit. Wala ka tong nipis. So after 1 hour and a half. So samtang nagpag ako